Senior physician sa Barili District Hospital, mihulagway nga miarang-arang na ang kahimtang sa mga pasyente. Samta mga kabanay sa nakalas, way matumbok nga posibleng hinungdan sa balatian, kay purified water man ang ilang tubig mainom sa balay. Ani ang report. Pabiling puno ang mga hospital beds sa Barili District Hospital nunod sa pag-abot-abot sa mga pasyenteng naigo sa typhoid fever. Ang tambalanan, may 50 bed capacity apan niadtong Sabado. Miabot sa 73 ang hospital admissions diin 35 kanila ang naigo sa typhoid fever. Kagahapon, may 12 ka mga pasyente ang na-discharge na apan may laing 8 na usab ang na-admit. Mato di Dr. Rene Gandionco, senior physician sa Barili District Hospital, nga itandi niya itong nakalabayng duha ka semana. Diin may tulugayod ka mga pasyente ang nakalas, karon responsive na sa tambal ang mga pasyente. Ang initial lang yun nga nami casualty, kay more sa among experience nag mga wild strain to siya sa typhoid, pero karon as of now og karong buntaga responsive sa treatment na nato ang pasyente, although napay uban nga naghilanat-hilanat pero decreasing ilang temperature nga naka-uptick sa sila. Usa sa mga nakalas, ang 19 anyos nga si Britney Capio, taga Barangay Gunting. Mugradwar unta sa senior high karong Hunyo 30 si Britney. Apan di na kini mahitabo, human siya mitaliwan ni adtong Hunyo 17. Dali ra gyud kaayo siyang nabugto. Di pa gyud unta ko andam. Graduate pa akong anak, ma'am. Uy. Napatay pangandoy nga mo. Ang eskwela siya, pero sa'yo rin yun kayo siyang gikuha. Matod sa iyang inahan, purified water man ang ilang tubig mainom. Og si Britney lang usab ang may hilanat o galain ang lawas sa napo niya ka mga anak. Busa nagtuo siya nga posibleng sa gawas kini nakuha sa iyang anak. Mineral among iinom. Ya, na daghan ba may man pero kamo man may manghinlo. Pinabuan na among plato, kutsara. Ang diin man dilipot mi kay ngona diri sa among kaugalingon nakuha. Kay siya ra man po'y gilantan. Susama usab ang pagtuo sa inahan ni Sean Miguel Mampar, 29 anyos nga taga Barangay Poblasyon, nga usa-usab sa nakalas tungod sa typhoid fever. Apan purified water usab ang ilang giinom sa balay. Sa phone interview, gipahibaw sa Public Information Officer sa Barili nga gisusi na sa taga-Provincial Health Office ang mga water provider sa lungsod ug nasuta nga duha niini ang nagpositibo sa E. coli. Apan ang naasoy mga water provider wala mahimutang sa mga barangay diin tumaw ang typhoid fever. Ang mga apektadong barangay naglakip sa Barangay Gunting, Mantayupan ug Poblasyon. Wala ko nung ikuha sa water source ang ilang water sample. Ikuha lang from the faucet. So, murag mo contest sila ato ba sa mga statement sa kaning PHO nga na ay E. coli based sa ilahang pagpa-water sample. Ang ato sang usa ma'am, they were able to show us also a water sample result nga negative sila for E. coli. So, naasay gamay nga murag kuan ba ma'am? Disparities sa result. So, ato pa na siyang i-reconcile. Padayon usab ang ilang information dissemination ug gibutangan na nila og paskin ang mga water source nga dili luwas imnon. Uban ni June Solon og Rod Prado, Luan Merondina. Balitang Bisdak.